Ma, kumusta ko nga pagkaanak sa imo? Maayo man, ingon nga kamanghuran nga anak, nalipay mi nga ta, nakabuton kong ikawalong anak na ikapat nga lalaki. Kung ikaw, sa akong pag-ampo, yampo ng kanunay nga, magkabaton kong mga anak na buotan sa manimo, nga masundo, puno sa ito, tambag sa ginikanan. Aron isa kay ginikanan, magmalipay yun, nga to sa ilang mga kabataan. Kaya ug madamlag kamusad, kung sa inyo katunan sa amo, ingon nga yung mga ginikanan, inyo po nang mapadapat sa inyong kaugalingon. Ani ma. Ano sa takalas napalipay o napaproud? Kadtong panahon sa elementary ka, grade 6 nga, wa gid mi mag-expect ato nga daghan ka na dawat nga award. Na gato mi sa pagkahilomon nga talag sara mi istorya sa amo, talag sara mo kay istorya sa mga barkada na. Daghan na ka na dawat nga mga award mo tong kalipay kay mi proud kay mi sa imong papa mga isuon nga mao ti among na pag-adto na mo sa imong graduation mo ti among dawat kataod mi sa imong daghang mga medal. Okay ma. Nakabuhat ba ko og gikagool nimo og ayo sukad? Ingon nga dili hingpit nga pagkatao, lagi panahon masipyat ka nga usa ka na makapag-uol na mo sama sa una sa maka-school ka nga magsige kang duag ML nag-ul kay ko ato kay sumalagod sa mga balita nga kana magduag cellphone pero may makadaot na labi na ka ML makakuha sa inyong utok pero karon pag college na nimo nakainuktok sa ko nga apil din na sa eskwelahan na mag duag email kay apil makasa contest sa eskwelahan nalipay na sa gyapon ko nga wag gyapon ka mo lang sa pagduag email bisan pero di na sa kanunay tungod kay lahi naman ang high school elementary o college nga pag-eskwela mo na malipay na sa gyapon ko nga ikaw napadayon sa imong pag duag email pero di ko di kalimtan ang pagtuon o pagtarong sa pag-eskwela kay malaman kalipay magikanan ni mura na imong kabilin kaninyo nga kabtangan nga dili gyud kuha o mailog sa ubang mga tao sa imong igsuon. Thank you ma. Day, kamusta ko nga pagkaigsuon? Masinabto nun, labon pa sa ato ang mga sa atong sitwasyon sa pamilya karon nga kabalo ka mong sabot, then sa may mga pag-umangkon, kabalo ka mo tabang, kabalo ka mo lantaw. Anit. Supportive ba ko nga pagkaigsuon? Oo, labon na sa amo ani Tito Jarvin nimo sa pagbalik namo sa pagkasal, wala kay kuan yung mga istorya ni Gora ka sa amo ako sa among mga desisyon. Okay. Unsa imong mga ganahan sa ako isip pagkaigsuon? Walay bisyo, tapos kanang taas kayo kag fighting spirit, biskang nakita sa ba na nga maigsoon nga mura kag wala nagtarog eskwela, mura ra kag nagbinuang-binuang pero naningkamot gihapon ka nga proud gihapon kay dako imong grado. Thank you, ti. Bro, kamusta ko nga pagka-amigo sa imo? Sa ako mga sa ako bro nga ikaw nga pag-amigo is nindot mi nang amigoon kay dili ka pala isabay ka sa mo atonan magbarkada then karon na makita na sila nga school year so mo ginaon pagkailan sa mga pagkamigo mayo mga inon pagkamigo dili ka nang bugoy nga pagkamigo Na ba ko'y buhat nga gikasuko nimo nga wala nimo gingon sa ako kanang mangwan bitaw gamit kanya dili mo ibuson dito ba nga na pero dili may nung suko gyud pero lain na gid pero mao ra di man paginoon nga big deal. Maayong impluwensya ba ko sa imo bro? Mas dili ka kanang bugoy or medyo mabisyo na barkada is mayo gyud nga pag-influensya kay na-influence hindi mo kali mo ma-influensya ng mga binugoy nga mga butang. Okay, thank you bro. Yan, kamusta ko nga pag-estudyante sa atong klase? Para sa ako maayo ka nga pagkatao tapos pag na ako'y nangalisdan matabang ka sa kuha. Ora. Unsa nga subject ko mas abtik? Para sa kuha tanan man kay active ka sa tanan mga subject samot na pagkuan pag may mga vision na mga activity hindi ka always ka naga kuan present ana. Yan. Unsa nga subject ko hinay?
para sa ako, murag philosophy, kaya murag, nag-isad-isad mong kaanak, nga kuhan, samot na, sabot na sa business, murag nag-libre mo anak. Mura, Okay yan. Salamat kayo. Satisfied ba ko sa akong mga ipangbuhat karon nga semester as student? Oh, satisfied kay ko tungod kay nahandle na ako ang mga activities ug requirements nga gipanghatag sa among instructor. Biskan nalit kog pass karon sa among UTS tungod kay walay ni cooperate sa ako nga classmate. Og pero okay ra kay sa ako. Satisfied kay ko sa akong gipangbuhat karon ug gibuhat pa. Asa nga parte karon nga semester akong gusto baguhon. Siguro ang habit nga dugay mo mata kay tungod ana na malate ko perminti sa first subject namo nga alas 6 sa business economics of TAR. Isa nga mga butang karon semester nga ako ta gibuhat og mas maayo. Siguro akong gibuhat karon nga mas maayo is sayo game ang mga activities ug requirements nga ibang hatag sa instructor namo. Ug samot na sa UTS nga module nga dugay na kay to gihatag ni sir pero dugay pa namo gyapon na pass hangtod last week.